Nganong kinahanglan man gyud ang pulong sa Ginoo sa kinabuhi sa tao? Or nganong kinahanglan pa nato pahibaluon ang mga tao nga wala pa kahibalo sa pulong sa Ginoo? David anak, ang pulong sa Ginoo labihang importante kini sa kinabuhi sa tao tungod kay kini ang naghatag gabay sa atong kinabuhi. Pero pa, unsaon man kung ang uban dili jud interesado paminaw sa pulong sa atong Ginoo, mapugos ba nato sila? Di ba dili man? Mao bitaw nga importante pasabton jud nato sila. Mabasa sa Roma chapter 10 verse 14 ang pulong nagingon, apan paunsa man sila mo tawag kaniya nga wala man sila motuo kaniya, og paunsa man sila motuo kaniya nga wala man sila makadungog kaniya, og paunsa man sila makadungog kung walay magwali, walay magpasapot sa ilaha, di ba? O di ay nga kinahanglan gyud nga naay magwali aron mahatag og kahayag ang ilang dalan. Sakto ka, David. Kay kung kita nakaila na sa kamatuoran, responsibilidad nato nga kini ipaambit pod nato sa uban. Kay aron usab sila makaila sa atong Ginoo og makabaton og kaluwasan. Example aning duha ka picture nga akong ipakita sa imo. Kung nakay tao nga nakita nga nagbaktas paingon sa pangpang, niya hapit na siya nahulog sa pangpang tungod kay wala siya makahibalo kay nabalot siya kangitngit ang iyahang dalan o naputo sa kalibutan ng kalipay. Dili kaani mo siya tabangan pinaagi sa pag-share sa maayong pulong aron makabaton siya og kahayag aron dili siya mahulog sa pangpang or maimpyerno. Tabangan dyan ako siya pa, oy. Isan pa og laing tao siya, pero sa mata sa atong Ginoo, igsuon nako siya. So, para matabangan nako siya, pasabto nako siya sa pulong sa Ginoo aron siya maluwas. Maayo kayo na anak. Inumdumi nga matag binhi nga itanom nimo sa ilang kasing-kasing ang Ginoo na ang magpatubo niini.